simrang hilin eh. Hi, good morning. Magong buntag sa tanan, magong adlaw sa tibok kalibutan. Salamat Ginoo. Dara po ko sang pamudyo. Ni santos sa langit. Mga 3 weeks ko dari sabay na karon pa ko dari naka uli tungod sa katulaging ako bantay sa mga trabahanteng hirling to silang bahay katulong tana nga lami makuno ko daka kuno kog bahay hoy Ginoo dito hang bahay bay to sang anak karon uli ko dis bahay kay naay ning order og suman nga taga Valencia. Ari ko bay magsuman mo nang nakudan hiron Bernice magsuman ani kay og Sabado yatod na sa Valencia. Kita lang tagmapon karon kay mo ko hinog dari sa bay. Aling lutoon hanggang turon. Ano lang pud izawat. Mo nang nagkuan ako magluto ako og turon usbon dengan salamat Ginoo. Uli pa ko dari daw ang muli itong tato ko muli kapag mahamalag kuwas ng trabaho so naman ko importanteng atuan mo ng nilidod ko mantika kaya magkuhan kong tulon nga saging hatad sang anakon kaya ingin mo itong nga tinda siya pamilang tinda nga na po ito sang tinda-tinda kaya wala mo ko katinda-tinda lagi mas ano ko sa bahay magtinda-tinda man ko ginagmay buko nagkuan buko nagwantika Diyan mo lamdag na mga udto-udto magkuan na po ko maghawag kong dahon turon nga saging yan na ang turon di ana pod ko sa ahang yutang natawan usaka ko si babaw muadto ko ibabaw salamat ni siga nag-adlaw
Og good morning diha ni Rosemary. Ma'am Gaga diha sa Cortez. Good morning sa tanan. Siga na sa haring adlaw. Mga tukos ba siyang anak ton kay makatagkos ahang kuan. Patinda sa may tag tinda. Nagamay na nihang tinda na kay kuha na ning Emilo. Ano subida ko. Baka dating ilong daan eh. Uy. Lambat na magbayad ni Zinaida. Nalasod sa tulok si Manang nawa ako sa among ang lutang natawhan. Danan ako sang best friend nga kasin o classmate pa jud. Nalabat na digid jambay. Uy. Excuse hangat. Bila ko kawa kalakaw-lakaw. Wala na eh. Palizang bitin. Na. Wala yung dugnas naglangluy ah. Kapalit makagluy ah dani. Junaida. Jen! Manubuntag! Grabe na labat ng lagay mo bay! Nya sinso na lagi ka? Ko nga na kapit mga ni ko na ma-stop sa nilabat na Nanapod. Ikaw naglabat na na? ako nag-inay. Uy, butasan. Ano ikaw raman? Ano naglabat mga paniguro? Guard? Ang alam pong gikuan na mo kay naikag man ko nga si Bobo nang hindot ko. Basta. Mo. Hajar ako na. Tahan naman pero patasan mo ran ba? Masig di madaki, habal-habal ang sanay. Habal-habal ta kaloy. Wag. Aran ko brada. Di ba na sa kama? Di ba basig di makaisang tiil, hadlok sa kung sakay na ng Isa pa diyan daw ni ka. inalaman. Unsa, ina mo wala ba lain ng anak? Dini ka nang Bisaya ni Gino. Bisaya. Isa kausang budbud. Isa man ning ode. Taga Valencia. Katong ko ano yun. Mabalik ka kada. Hatod ng Valencia uma. Di pa ko mabalik ang ko kaya di ko makapalinda tindagan dito. Man na dagitang ko. Bye. Nagpatiles naman to CR. Pero nga tuon pa to na kaya patong pangipuson tong isang mga materialis. Ano, dugnas na lagi na. Dugaja na wa na mga dahon ning araw na kay wa ni ja lokata kay ug naay mo palit mo ko alam sa kay may lagi ko pero nitib man. Okay, lami ba dai imong budbud kay tong dahigi ko ana pista man kuan. Sa kuan ra kay hangman. Man ni kiskisan nam ni na sa bangguro. Wa gay ko tiwas lang labong na pagkatiwas panan ng Agi mo? Ay bilang hoy. Ano na maahan Ah sige mag-uwan dani. lagi. Kurtis so may uwan. Uy, kuan kuno kana na ailanin niya diyan kuno ka kuan inyo na. Ini kasunod. July ba to? Kumbak ko. Mao lagi. Mabali na. Yung sa ano pinipatay ko dito lang. Kasi dito ko kapag nga nagbagas na mauwa po tayo na bisitang ng lali. Manubre mo palit man. Paling na utang, ibayad Okay naman kayo bisita matuglayng tao nga taga lang parinti. Diyan, kuha lagi. To agi bahaan na to ah. Nakakuha man kong na po. Kuha na po, siyempre. Nani ang utang po, kuha na po. Asa man ang mag... Basta. Mo. Hajar ako na. Tahan naman pero patasan mo ran ba? Masig di madaki habal-habal ang sanay. Habal-habal ta kaloy.
Wag. Ano ka ada? Hindi na pasasama. Di ba basig di makain ng tiil? Hadlo mo kung sakay na ng Kita pa dyan Kuwan. puntahan ito. inalaman. Hindi. Ginamay mo. Wala ba ilahin ng anak? Tinabuan. Ta. Ha? Pagtagko kay mo yung tagtanduay. Ang may tanduay na to. Inanda tayo tanduay. Ginagmay god. Init mga tumulakaw. Ha? Samba lang po nila. Ako nahubog ko ga. Nung doon sa kuha. Init tao. Tato ka idis. Init. Kung ano, mga ulitaw. Ang awara magkakulsor nga. Mas pa pa, sige naman yung hinanis bahay. Marcos na nag... Basi wala pa kayo panyod to pa. Mga bago ka. Hindi. Kama. Ha? Mana. Isisudan. Itlog di ko no. Pinilit ko itlog. Isda kita balabay-labay. Okay lami. Ang pili mo di ano ngayon tamban. Mga bangos naman, mga bangos. Tamban tuloy. Napagtukan na. Labok ko nindakan ha. Labok to ba kayo? Bisag way sungkod. Labok to. Isda ng aking labasero. Abot mo kung kaya kung may tao kayo ini. Taong ko nung kayo, Mabot pa. Do pulas. Mabot pa. Magwang si Dupo, nihin niya. Talaga, love talaga ngayon to eh. Anong hilot ka ko? Pahilot ka. Pahilot ka, pahilot. Adi siya ng tiyagi. Baga din. Masali mga tao ng mga matay. Kaya matuuro mo na ng hilot-hilot. Baga na, din. Kailangan sa una. Piang kami din wala.